inyong hamon ko diyan dapat, ang ato na kung dapat diyan buhaton. Gamoro manaan na, kung siyempre ka, mas paligunon kanino yung presyo, dili kayo mahuyan ng unta, na mura kang muuban sa panahon. Anak, tapos ka na mga sakuna yung anak, higpitan ka kami mo. 100 times ang imong paligon des mong pagtuo, pagsalig, ampo yun, patayon yun. Kaya ron na diligid ka ma-tukan. Ito na yung sa malala sa una. Pagkakita nilang natumba na to si imo, gaang. Katumba ni imo, rato lang mga tao. Pagkaya rin lang, bulaklas na yung sila. Sunod-sunod yung patay. Matod pa ni Anhim Ninin, istorya. Nanggalingkod ko na sa anak. Galingkod. Tapos si Franklin, naigo, naigo. Ang muos ko noon, tumba niya siya ng tubangan. Hindi siya, gising-gising target. Ngayon ako nung kayo, ang bala ko nung igo, sakit. Ang lawas. Ito nga, nilakaw siya na. Sulit sa dito sa guno yan. Kitan sa kuno na ito, hindi siya naigo. Tanaw ko nung niya mga tumba na, hindi siya padala nga blok siya. Proses lupa, kaon. Kampit na po siya suno. Anak ko, dili kayo padala mo sa ako. Bukan mo. Tingnan mo na ka, dili dito. Bantay din na barangay. At tanawan ninyo ng kahintang karoon ng Jimbo. Kung gadang ko na. Gadang ni Goyo, gadang ni Ipsil, gadang ni Limoto. Karoon may lagi makakuha si Jimbo ang pagkaisaw. May pili. Kana mo iyahang gitanaw. Kaya gadang mo maguna siya, nagapasan siya dako kayong bato. Gipasan na dako kayong bato na. Gisundan siya ang tao nga taas ang buhok. Tingala siya kay katulad yung tawhana, dili magkita. Tingala yung tao nga dili makita, na nakita niya. Tingala ko mga anak, nakita mo ito yung balik-balikan niya ko. Mao nga power mo na sa Ginoo na. Una yung ginahuna nga inana. Wala problema kung makuha. Ubili. Kaya upat nila na maglumba na. Naghan na ng maningkamot na. Hantod sa katapusan na may lumba na. Ay yun man nga ang imo lahutay. Hantod sa katapusan. May maluwas. Isang ka na atong role. Kana yung role na lumba na. Hantod sa katapusan. May lumba. Nagkanawag yung tao, yung nila, konsumatong is, wala na, ilain. Asa naman na ron? Istorya na, wala ilain. Pero agyaw, ilain. No? Konsumatong is, wala ilain. Ang wala ilain sa istorya, pero nagilain. Agyaw. Yan namin ibuko nga sa alam. Oo nga, dihurot ako na. Yung siya sa una, gihurot na daw niya. Pag-check na to, siya man ang maluwas. Walo rang isulti sa Bible. Okay ra na, huwag isulti. Isulti nga walo ra. Ngayon mo hasiyam. Sa una natin paggama sa hukom. Lior. Karon kani atong kalendar. Na tinuod na kalendar sa Ginoo. Sa may sayop alin nga, wala. Ay dunay sayo, ano mo gusto Ginoo? Itong kulyang pasagda. Yung mga kutabangan tayo, lihok mo nila yung espiritu sa lawas. Nako. Buwa mo yung kamot niya dili, ani. May kamot ng Ginoo dili, magawas dili, ano. Nga, kung bidamgo niya nga, ang kamot sa Ginoo ni buwa sa lupa, arihat anak. Ang espiritu na nasa kong lawas, kaya na.
magbuwa ng kamot dili. Mabitaw na nga dili mo maunsa sa away kay na espiritu nito na di maigo. Muhawa na siyang lawas, igo. Kung wala naman kong espiritu na di maigo. Ibabuthan, dili maigo. Ipadugtan. Tikyas ng kuhan. Kato mga espiritu ha. Muhawa to, awa, lapos. Katong espirituhan mo ito siya nga dili mabuthan. Dili maigo. Na ng mga wala na atimanin ninyo ni ayuhan ninyo atiman mala sa takas nga ninyo atimanin din ninyo kaya sa panahon na muhawa na hindi mo kabantay kaya ka na espiritu di na mahawiran napuktan kay tubig man ang isang binay kung pasyon pati sa dili tubig niya napuktan naman ang tubig mawiran mo na. Ingon ang Ginoo, ako magabubo og tubig kaniya nga giuhaw. Tato pa, kung mabubuan ani, makainom og tubig, di na siya ahawon, kaya na siya tubig. Unang gingon dahil na, dili na sila pagagutunon, ni pag-ahawon. Pag-usap. Kaya nakainom mo ng tubig. Na tinuod. Nainom si Jesus. Nainom ng tubigan. Huwag ng putro. Kanang inom sa kong tubig. Di na di bahawa. Kaya nga naman, tinuod man nakaalam. Pag itong makasabot, ani. Di naman maguna-una o lain pa dito. Kaya nakasabot man. Gani nga muhawa mo nako nga magpasakop kong timuloy may tay maglikog mo nahinay. Ha? Wa mo kayo ng tubig. Karon paimnon mo timuloy yung tubig pero sagol tayo girin. Lubog. Gikas tunaan. Dan si mong timuloy kay iyang balay to dito. O nya yan dornab Diamond, inyo ha, tanso. Mao na diya. Ang iya, Diamond. Pero, sayon ra kayo ang pagbalag Diamond. Marcos, ang Diamond. O, di Diamond na naimo ang dunap. Kapil, di nga. Diamond, ha? Anak mo na ito ang naong Diyos. Uli na po daghan yung espiritu na muli din sa panglawas. Murag mga sulong. Lakaw, huli pa kung sa kadaghanak. Lakaw, mga sulong. Hindi maisip. Ang mga istorya sa kuha namin. Tanaw na po. Kedukot. Kayo. Ilog sila batong panglawas. Munang di pangita kay nako buko ko dito kay pagbuko ana istorya ng katong tinuod nga anak sa Ginoo mo kumito na kasing-kasing anak. Nito tuo pagtuwa ng sulod ng espirituhan mo hawa kang sulod ko dito. Tuyo din ko dito siyang lawas. Di siya kabantay, siya kabalo. Ang iya lang mabantayan nganong nahigugma siya na to. Una-una din siya nga, biya ko na itong pamilya, magbiya ko sa parinti. Ang Diyos may kasulti ni Abraham. Biyain ang imong mga kamag-anak, imong mga parinti. Ngadto ka siyuta ang akong ihatag nimo. Na inana ang bation sa tao na makadawat sa Ginoo. Dawat og tubig. May bation na dili mawili. Ako mo nang ako, hindi ko mawili. Hindi ko nawili gud. Kung ako ang giuna-una ang bugman ako nga dili mamansahan sa Ginoo.
kanang sige kitang bubo, sige bubo. Itong pagkahusay mo mayo to. Mahugdan mo ka. Aksyon magkahurot. Kaya ang imuhang karon katon man. Ang bato gani batos. Mao na. Ang totoo na, sugapot na. Sayo naman eh, nga mahurot na dito sa gamay na lang sulod kay manginhas na ni Rondon taon. Manginhas na kayan. Aksyon na gani nagpanginhas. Aksyon na nagminor. Manginhas lang dito.